ang kinabuhi sa una guys, magsuroy-suroy na ning mga kalibunan, kapaskan. Pero karon murag panagsana laman jud, karon mo hamig mangga, kabadyo. Kaaba na guys si Undoy, kaaba ni nga guys, ila man siguro tong mangga, matanat tag ila ba. Kay kung di ila, aris pagkiha. Apil jud na ni piriso. Lami aspis to dari guys, basi may bakante na ning palit na kamay. Hal mahimuag pa jag. Ganawa. Nay daghang mangga oh. Daghan na oh. Wow! Ni maato. Gabulig-bulig. Ganahan kus pisto diri lang juta ba kay mura baghayahay pa minawon. Lami diri magtukod og kamalig. Agsa pa diri guys hinlo pa kay murag naa man guni sa ibabaw. Babaw ni si nga part ba. Una murag na diri nga tinubdan. Sila diri ari pa sa sapa mang laba. Hapit na ta sa sapa. Murag sapa na ning ubos. Na sapa na lagi oh. Tinaw pa ay mo kontraraan is banaken. Daghan ko nung kasili dani. Pwede pa lagi na siguro daghang uwang dani no. Wala uwang din Na pa siguro imposible. Fresh pa man itong sapa dari kay wa pa may mga hugaw ni kani sa paa mo hinlo pa din sa paa pwede pa niliguan pero sa pagkakaroon nagim kontra is banaken kanang banaken mo dunay mo kontra og musud ganing mga kasapaan kalabungan kay ila man ang payanan man kita double amping dita lazo na akong gilakuan guys na mis mga 300 meters gikan sa among gigikanan may nangahinog unha naman may mislanggam guys di nito maklaro sa video pero naa pa mamuno kuno re sige be kay go ubaw di gani kay go pikhan be tanaw na to. Ese! Agdili na may gibuno. Di ka kasaka, oy, kay dako kaglawas. Hala guys, arang view hag panoramic dari tan-ahon. Grabe ka green. Wow. Nalagay lighter dari oh. Di mo ni? Tapog. Excuse me. Aray ko guys, dako ko dari. Tagak. Di man to natagak dari dapit. Dara. Uy. Gamay siya guys, pero wa may daot. Nay natagak dari guys, dia. Gamay pero guwang na. Ato ning kanon unja. Na, gamatoy pero mamurds way tipak, way kinitkitan sa kabog, way kinitkitan sa od. Virgin. Ay! Akin, halar naku. Drigis. Dara. Ay, tanawa ang difference nila duha. Wa pa. Hilaw pa. Na, disgrasya. Tanawa. Mas guwang pa hinuon rin nga gamay kare. Dako pero dabong-dabong pa. Pero hapit na rin sa madaot, nagizang punggay na mo rin dali ra sa natagak pagtandog. Okay na ni. Kani maglisod na kog kurot dani. Mong gibuhat ko tong dini agi nga nakadako, gitan ugan. Dama bitaw tong kandas na agi nga nangayilo na. Arang lami akan basta mo humok na. Naginog na tamis. Mura magkinuhaan na niyo. Kinuhaan na siguro sa mga bata. Hindi. Ay man sila nagbagas be. Girl Scout reading ready na ako dadaring sila na. Hindi kay na matagak na kutsilyo. Nagdapo ko kutsilyo. Kaya content ba ako hiwa-hiwa. Bugas 5 kilos. Dapat ready jud. Kaya nahurot nagsakubag ni Leo sige panghatag sige pang magbitbit og sakubag. Lingkod ako dari. Wala nang mangga guys nga wa manguha huwat rag nay matagak. At tino ko doon. Nay mangga dari guys na tumba. Hey! Hara man to. Guys kini natagak ito guys. Hasara ka to. Tora. Atang kuan kay sayang. Mo dia. Di na kaadyo si Jadag guys, pero tuloy pa ni. Mga salin-salin na naman ni siya oh. Daan na yun, ako tulo ka buok. Unsa man na? Itsa. Sige. But pasig ako maigo ha, padaplin ko. Gidilikan mo bungit ah. Panaugan na di kaya nga bugan naman din gisakan hadlok ko naman na. Sus balaod. Ajo pud gitsa pa jud nimo nga kay imbis ka nabunog na gitsa pa. Man. Guys, napay makanas pikas aping. No guys, ara bantang lamia pero pak raten. Sakto na pila ra tambos pag pangibog sa gidugo. Dadala man daot kay atong kuan atong hiwaan. Huwag dan. Gi. Sakto na layo. Tara nga na video di kay malibat agad ang kuan sa ba po nitong videographer ga. Wa ta din ita kasapi din tong videographer. Napay sayo diba? Ano ba? Iud jud dapita. Napa pikas gud ani? Lagi na. Clear pa oh. Nagwa na jud dari nga part. To na ud nagkisi-kisi. Ana. Infested nagpikas guys, pero sigurado ko na ring pikas nga. Dako pa jud ni ug wa na ni ud kana clear na mag mga kilid.
Kan ini nato unja kanay damo pugog asin. Ako pa. Dato guys na ingani mo yung sakit sa mangga nga ngani. Unhan kas ud. Lami na ni kanon sa ingani na. Kani natagak man ni na banda pag bunong undoy pusa. So okay na nato ng lahapan kay kan ani nato unja. Ni abot to makita na tagpusto dito. Atak na. Guys, murag di na jud ko makahuwat na makakitag pwesto. Kakan uno nagajog ko. Hani man na. Ito mas langit. Ay, kulbaan pugog abi ko bag na anay. Tilimad. Dari man din naman din natabon sa kamera. Panita na naman nina. Be, basig na payudan ni mulami injag samot ni hangtingag. Panitan tanawa guys. Need ani guys panitan lim tag na paypilir kay kas ahra tuig ana ang hinog na nga. Wah, alami. So naapad jud ay guys na tilo ko. Napagali isa di anak ko sa tumoy. Daghan-daghan jud ting madaron. Agubon laman na bunug. So nato sila na guys atong mangga kay. Yo. Napagali sa tumoy Hipos na. Nay duha gyud, dapat sa duha. Halan. Napaday di duha. Napay duha. Okay, so di ana. Way bunag de. Atong itsa ka mabunag na noon. Grunto ka jud. Isod na di, sa manang imo naman ang trippingan kada ko man. Hala. Hinay ha. Uy, ito na guys. Oh, last na lang mo dun yung bunga ha. Kuha oh, hamis oh. Dahil guys dia. Gamay ra ka jud daot. So ato lang magyapon ng lahapan kay gamay ra maguna na. Dako dis ilawom di ay. 100 di ay. Gamay ra ni. Kung naman ni natong dani kay manakad ni. Na. Oks na. Buy din na kainin kay tanawa. Mimis pa magkilid. Daghan naman guna oh, tanawa. Nindo tas panoramic oy, nami magbay dari ba? Inig abris portahan. Nga imong view. Lain na pud ning mangga ha. Lain na pud mis mangga sa Bisaya. Kat na pud isa. Nugo. Arang lami ada di pamuwakan guys, kay kita jud kaadyo. Bagong tagak Gana. Dito na may Sabado Dario, yung manakaw may panoramic. Dito na may Sabado Dario. Ano di mo kinatagak di? Di ara. Si Aro ni oh. Gusto mo gidong kanan nga aslam kan mangga Bisaya. Aslam jud ni. Nakainamdam ko sa baho sa mangga nga naman di mo panguan sa una. Ang lami ag nga ni magakan ng dabong. Maglagmo. Lami ka jukan sa dabong. Dili pagluib. O ginya pug panguha. Ning hapit mi karja guys dari sa boilis among ditanan sa una sa uyab pa mi. Oh, kay gikan mamiritos panoramic no na may kalsada nga dito dari may moagi murang mulibot mi ja talaga mo adto katong atbang na mo nagamo muli na pud murag tagtad kay alas 4 nakadade pud na guys og saging ara mo pakita nandiyan magdungag tag saging ugma puhon basig mamaha or maniudto kog saging ugma kay tagaan mo saging saning sakas mangga kakaon tara nig saging diyan namo ko ditoy buwad agoy kalame mo nigdam guys nga daghanan ni namatay dining dama dapat gani bagong namatay din guys katong duha bitaw kay estudyante nga bata kay way klase nga ligo. Ganyan namatay na ning kuha na ni. Ay, grabe guys, ito na. Sugas pressure no. Ha? Arang sugas tubig ron. Oh. Nang kuyaw ka jud liguan sa tanawa. Mga bata magtanaw diha kay maikag man. Kay mura mag-arang lami jud ka jud duaan, pero lang man na delikado. Dapat ang tanog. Kuan pa gobyerno butag ali dari ba yan. Kana bang di ba si basta man naugan. Basak na sila dari guys. Ilang basak dari wa diri undang-undang ug tanda mo ni lugar nga. Kani dinhi silang lugar nga di ni kawad ano ni lumay. Pero tanawa jud agdam guys sa taliawas na. Lam kaadto. Dami tawagan irrigation. Oh gilang basak. Ngani may lamia ko anan. Sige agtanom kay di ko dag tubig kay daghan may source na may irrigation. Kanal din ni guys sige ingog dam. Basta kay irrigation kanal gikan sa dam sa pilar.
Daganas tubig. Manang mga ikag dyan sila dani magtanaw ng bata. Wala lagi mga bata. Wala lagi buot ni Jugay tas ginikan kay kakitag tubig. Tambong man dyan na. Adi man na sila maghunahunag laong bagdi. Basta kay arang lamian naman na sila ang pamati. Dyan magtanaw nga naman. Ikid ba sila dyan? Kaya experience mo po ko na sa una. Pito po ko malumos. Wala ko malumos pero piltag hang bisong og linta. Wala po ni kagkag. Apit! Bisan ako guys, naikag ko nagtanas tubig. Murag lami mag-lutaw-lutaw niya. Kahaponan mi guys. Merag mangga. Nanan ni Bisaya na sagol. Pwede na ito isudan og magpamahaw. Okay. Tara nga nang imong trabaho. Okay. Isi, wala man na nagkadibao daw ton. Ano? Careful! Okay, good job. No, that's not too much water. Get some more. Get some more water. So, nagpanihapon guys. Ano naman mga galunggong. What happened to your shirt? What did you do? What did you do to your... Look at yourself. What did you do? Saan ka? Uy. Okay. Thank you, Nanay. You're welcome. I'll get the fan first. You sit there. Nanay, help me. I got the fan. Nanay, on my bike. Stay there. Are you ready now? Sit there. Yes. Are you ready to study? Nanay's a teacher. Yes, I'm a teacher now. Are you ready to study? Yes. You have an assignment here. The house went to school. Yeah, the house is like a school now. That's your assignment. Here's your pencil. Keep down, keep down. Then we go away now. Hmm? Then we go away to take my food. No. So, tabi ko sumawil. Hula ka ako na dami mo palit o pagkaon. And the A and the P and the C. Yeah, A, B, C. Here. Nanay, You need to trace. Tracing na sila. You need to trace this. Look. yes. Sure. Yes, sure. Here. Kamuha na kami ng bag pero di ka mutuman. Here. Hold your pencil. Thank you, Nanay. You're welcome. Look at that. Look at that. No, it's not like that. This is why. There's the line. Make a line going down. Okay? Okay. Hold your pencil properly. Okay? Line. Okay, that's it. Just here. Just here. Okay, that's enough. Other one. Nanay, that's it. No, no. You look at the paper. Nanay, Wait, wait. Erase this. Okay. Nasaan na? I'll get the eraser. I'll get the eraser. There's a big eraser here. Wait, sir. Look at your paper. Do it again. The tita is watching you. Tita is gonna get mad. Come on. Come on. Trace the dot from here to here. Come on, make a line. Okay. Okay, good job. What about the other one? This one. Okay, what about this one? Okay, good job. This one. Yes, finish now. Finish. Okay, good job. Okay, other one. Nanay, you're the small bus. Okay, now. This is like the teacher. Yeah, I'm a teacher now. Come on, come on. No, this is my paper. That's your eraser. Come on, finish this one. Finish this Now one. you can go the eraser. No, you're not done yet. Don't erase it. Cannot. Naswat na ninyo. Wala na erase. Give it to me. Ay, ano ko, ma-high blood ko ron. Hold this one first. Finish your work. This is my eraser. Yes, it's your eraser, but you have to finish your work. Put the eraser there in the table.